Mayong gabi kanang ako maghimo kanimo og usa ka pipila ka mga pangutana isip usa ka pagtuman sa among proyekto sa Cebuano subject. Ang mga pangutana nga imuhang tubagon kay kabahin sa kinabuhi. Nya andam na ba ka nga motubag sa o mopaabot sa imong mga kabahin sa usa ka kinabuhi? Andam na. Mga pangutana na kong una, ipangutana ka nimo ang kumusta ang imong kinabuhi isip usa ka ambungan nga igsuon ni nako? Malipayon kayo ko kay gwapa kay ko sa atong bisag 15 ta ka igsuon. Ako ang pinakagwapa, char, and then sexy kaayo, kikay. So, malipayon kay ko sa akong kagwapa karon. Or dili lang sa akong kagwapa. Malipayon kay ko kay ako di kita ka pinakagwapa. Pinakagwapa jud. Yes. Sige. Char lang. Isip usa ka anak nihilin og nilito. Magarbuhon baka nga sila ang atong ginikanan. Magarbuhon kay ko nga sila atong ginikanan kay kung dili tungod nila wala sa kaigsuon nga wala ka igsuon, wala sa kuskaron sa imong atubangan nga nakaigsuon nga pinakagwapa sa atong tanang igsuon ug pinaka-sexy. So dako kay kong garbo nga sila ato ang ginikanan. Sa dili lang usa ka sexy o usa ka gwapa nga pagkaanak, unsa pa nga mga butang nga angay mo ikapasay garbo sa atong ginikanan? Kuan kanang garbo kay ko kay na ako'y inahan og amahan. Then uban dira gipanganak walay inahan walay amahan. So daw ko garbo nga na ako'y ginikanan karon. Dili lang kay tungod gwapa ko. Kasi pa na garbo kay kuha kay na ako'y ginikanan, na ako'y amang inahan hantod karon. Malipayon ba ka isip usa ka estudyante o isip usa ka igsuon? Malipayon kayo kay ang uban dira nga nang Isip usa ka estudyante. malipayon ko na estudyante, isip usa ka estudyante karon kay naidaghang mga nangandoy nga maka-eskwela wala. So garbo ko sa akong kugalingon nga usa ka estudyante sa akong dili lang kay tungod sa estudyante kay tungod sa akong kaugalingong paningkamot bisag walay ginikanan. So dako kay kong garbo sa akong kaugalingon karon. Isip usa ka igsuon. So garbo sa kay ko sa isip usa ka igsuon kay kanang dili lang kay garbo ko ngayon ko estudyante, garbo sa usa ka igsuon sa atong tanan or kanatong tanan kay nahimo kong kanang murag kuan ba kanang garbo sa kay dili lang kay usa ka igsuon kay makita sa ako sa to ubang mga igsuon nga nasa igsuon nga naningkamot. So kanang bisag ma-realize nila or maayon sila nga muning kamot sa ko nga maka-eskwela ko pareha sa ko ni ate or ana. So garbo kay ko sa akong usa kay sa akong usa ka garbo kay ko sa akong balingon nga Murag nga isip usa ka igsuon ako. Unsa man imo nga imong gibati nga garbo ko ka igsuon ko ani niya. Unsa ano man. Unsa man imo ikapasigarbo nga. Para nako igsuon ta unsa may way ka magarbuhan ba ka nga uy kami duha igsuon ni ana. Oo kay garbo kay nako kay kanang magkuyog ta padung sa gawas ningos lang kanang kambal bata or kanang kambal or kaluha inana. So garbo kay ko kay nako kaparehag naong pero ako jud pinakagwapa bro na nga kapareha og naong pero ako jud pinakagwapa. So char lang ko then kanang dili lang kay basta kagwapa no kanang Unya, unsa yung bation nga magkuyog tag duha niya nagkamungutan na kung ako ba manghod ikaw magkuha. Di ako masakitan kay kuan kanang dili masaingon mo na nga ako just napotanon kung nganong kaanana sila pero ila namang kanang giingon nga dili lang kay ingon sa naw nga
ikay maguwang tungod lang sa katas-on o sa kamukon. So, karon nadawat na ako nga may maguwang ko kay tungod sa katas-on, pero ang katiguangan siguro sa naong murag dili sa siguro pwede kay grabe naman mo na nga mo adjust na lang ko, so may pagdi na lang magkuyog, pero dili ingon nga ikauwa or unsa dira kanang sakitan po ba akong part kay tao lang sad ko. Sige. Kinsa man ang imong inspiration karon sa imong pag-eskwela? Ikaw, number 1 jud kaning hatag og inspirasyon sa akong kinabuhi sa tinuod, then mga tao sa nga naka mga kauban sa mga amiga sa nako sa gawas or mga amiga or mga kanang ako ang punod. Uy, sa nakatagog ka ng inspirasyon. Then, Ginikanan. of course, ginikanan. Nakatag sa sila. Pero number 1, ikaw, kay nakita na ko nga, giunsa nimo pagpaningkamot, o giunsa nimo pagpaningkamot nga wala sila, nga mutabang nimo. So, usa ka nga nakatag sa kukuguliton nga, maabot sa ang time nga, so, mag-inana sa ko nga, kung nakaya nimo, kaya sad nako ngano di man ako kaya nga nakaya nimo, so usa ka lang ako inspirasyon din sa mga tabang sa mga tao nga mga istorya nako nga sakto na, so ako jud ni padayon. Unsa may imong pangandoy sa kinabuhi? Daghan danan tao nang andoy medyo dami man gusto jud ko madato. Wa jud tao di gusto madato daghan. Bisag gwapa na ako, pero nangan na ko nga mas gwapa pa jud sa mood. Correct. Then, Unsa man pagkasamot ang kagwapa? bisag mo puti-puti lang ko gamay. Hindi ka proud sa imong Flower. Ganpo kay ko sa akong color ngayon ani, pero mga 2004 lang ako na-discover nga gipangita din akong color. Then, kanang kuan, saan yung pangalan niya kanang daghang pangandoy daghan, pero mo na ingon nga sa usa ka hato na lang dili lang sa istorya. Sige. Kung imo ihulagway ang imong Ate Jubilin, unsa o kinsa man siya? Kung ako siya ihilagway sa usa ka butang, usa siya sa mura kag usa ka orasan nga nasigilag tuyok kay di ka mapundog balay. Kung mapundog man gani kag balay, maihap ra ang oras kung mapundog ka. Sige lang ka tuyok, sige lang ka tuyok kay mao po kung gusto ka magdako. Mo na nga og ang orasan ni nagtuyok di na jud na magbalik mo na nga mo na sa ikaw o ka orasan kay kinahanglan kung ana nga day di jud nimo kanang di ka magsayang ba ng adlaw ba kay kung mulihok na gani ka na